Ni mga SDA makigdebate. Pangutana. Ah, ang Bantay lang ka. Sunod nga pangutana. Oy, pura magnambahad. Ah, bantay lang ka. Bantay lang ka. Palihog lang i-clarify lang Sige, kay. Brad. Okay, daghang salamat. Ah, Brother Kenneth, andam ka na ba sa pagtubag sa mga pangutana? Tinahod nga pinanggang kaatbang kaluoy sa Dios uban ni Santa Maria, andam na. Okay, daghang salamat. Unang pangutana, uyon ka ba sa imong tema nga matuod ang imong tema nga nagkanayon imong pamatud-an nga ang Roman Catholic Church mao ang simbahan nga gitukod ni Kristo? Uyon ka ba? Niya ang tubag. Ang akong giyuyunan nga kining simbahan ng Katoliko, di naman na nimo ang ipangutana unta kung naminaw pa kaganiha, kay akong giyuyunan nga kining maong simbahan ang akong gipaskupan mao gyud ang tinuod. Base sa kasaysayan ug bisan pa base sa mga basahon nga atong Ah, gibasa objection, kaganiha. Mr. Moderator. Og sa objection? Ang akong pangutana, nga nangutana lang ko niya, uyon ba siya sa iyang gipamatudan nga ang Roman Catholic Church, Roman Catholic Church sumala sa atong nasabutan? Uyon ba kay mo akong pangaya la, So, pangayo sumala- lang nga. so, Oo ba o oo dili, uyon So, ba siya o dili? sumala, tubagon ang pangutana, oo o dili, o niya 30 segundos Oo. pinakamubo nga tubag. Sige. Oh. Ang akong tubag kaganiha, akong i-qualify nga akong uyunan nga kining Roman Catholic Church mao ang gitukod sa Ginoo, ug kung moingon kag Catholic Church, that is referring to the Roman Catholic Church which is founded by Jesus Christ, sumala sa Grolier Encyclopedia Volume 5 page 106. Una, kung naminaw pa kaganiha, di na nimo ang ipangutana. Okay, so Sunod salamat na to, sunod pangutana. Ning gamit ka og sumala matod pa sa imong tema, sumala sa Biblia ang standard nga mga referensya. Kini bang imong gigamit nga Biblia og imong standard nga referensya ang gigamit, nagkauyon ba o nagkasinupakay? Niya ang tubag. Ang atong gigamit nga mga referensya nagkauyunay nya, ikaw ra gyud ni supak. Salamat. Sunod Unya, oy, pangutana. akong i-qualify. I 30 have seconds ang tubag. 15 seconds to answer your Sige, padayon. question. Ah, sige. O bisan gani ang inyong basahon nga niya sa itong mga kamot kining The Ministry of Seventh-day Adventist nga sinulat niadtong December 1928, wa pa kumatao ini panahon na aniya sa itong mga kamot karon, unsa may gisulti diri sa inyong basahon? The Roman Catholic Obra Church. sobra na, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Sige, ato lang ipatiwas. Objection, Ah, Mr. sige. Moderator. Sige, ato Objection. ipatiwas. Sige. Ayaw! Hukmi ang moderator nga misubra na kay naay naamantay moderator. Sige, sige. Unya, mamilaw tas moderator, di na to Ah, objection, hukman ang objection. moderator. Wa So, man ko maghukom sa moderator, atong moderator, Brother Kenneth. Ang ako lang kay naa may time nga limit god ang gisulti. Oh, ay, Kasi ay, atong isip ato ihatag sa moderator isip ang time. moderator, Ang imong katungdanan, Mr. Moderator, ang iyang katungdanan, Pagpangutana. I-remind siya nga pagpangutana di kay manugo nimo paundangon Oh, ko. sige, aron Wala ko nga kumanugo. Ah, Oh, wala ko objection, no? manugo. Isip pa moderator. Sige, ato na lang ipatawas ang tubag, Ah, sige, atong sige. tagag 15 segundos para matubag sab ang pangutana. Oh, atong balikon ang ilang libro, pamplitong 1928 December nga nag-inon. Apostolic Christian Church, Roman Catholic Imperial State Church founded by Jesus Christ. Naa sa inyong libro, Universal Church established by Christ and His Apostle, continued in the time of Constantine. Time. Sunod Nagpadayon pangutana. panahon ni Constantino. Sunod Okay. pangutana. Di sa kana ko gukdon anak wa matay oras. Oh, di sa kana ko gukdon anang nga referensya. Matod Pangutana. nimo, uyon ka nga nagkauyon ang Biblia og referensya ang imong gipanggamit ug ako lang ang nisupak? Nagpamatuod ka nga si Kristo mo'y nagtukod sa Roman Catholic Church. Asa mabasa sa Biblia nga ning adto si Kristo sa Roma aron pagtukod sa Roman Catholic Church? Niyang tubag, ang atong pinangga nangita og kanang sinugba nga sinabawan. Objection, Ang Mr. akong, Moderator. I have 2 minutes, I have 1 minute o 15 Naatay seconds to balaod answer your nga nay question. objection i-address sa moderator, akong Wa ko ning i-address. object. Ah, sige. Akong itubag. Asa moderator? Ah, sige, Oh. unsa imong objection? Ang akong objection, wa ko mangutanag sinugbag sinabawan. Ang akong pangutana, hain mabasa sa Biblia nga kana si Kristo ningadto sa Roma aron pagtukod sa Roman Catholic Church? Niyan tubag. Ato na 30 nang gitubag seconds, kaganiha. Nga ang simbahan gitukod ni Kristo sa Jerusalem og gilugway ang headquarter niini didto sa Roma. Og asa mabasa Roma 1:8 nga kining pagtuoha matod pa ni San Pablo, the Christian Church nga naa didto sa Roma iyang gisulatan. Wa man magtukod si San Pablo og iyang kaugalingong simbahan. Sunod ka Kana pangutana. nga iyang gitukod mauna ang Catholic Church, Napay which is giangkon siyang libro that is universal gikan sa Roma mi lungtad sa Pilipinas, Time, tibuok sunod kalibutan. nga Okay. pangutana. Sunod nga pangutana. Kung dili mabasa sa Roma 1:8 ganing adto si Kristo sa Roma aron sa pagtukod sa Catholic Church o sa Roman Catholic Church, uyon ka nga imo-imo ra na nga pagpamatuod og dili mabasa sa Biblia? Akong objection, Mr. Moderator. Say objection. Wa ko nagpamatuod nga datong Roma. Ang akong gipamatud-an nga kining simbahan na miabot sa Roma nga dala ni San Pedro o San Pablo o mikaylap sa tibuok kalibutan ug muna gikaangkon siyang basahon. Ay, as a Paminaw, as a paminaw. moderator, Brad Cesar Miano, as a negative side, usba ang pangutana adto sa affirmative side? Okay. Ang akong pangutana nga asa mabasa. Mo na'y akong pangutana kay iya mo iyang ipamatud-an, Mr. Moderator, nag-ingon man pamatud-an ko. Matud pa sumala sa Biblia og sa standard nga mga referensya nga ang Roman Catholic Church maong gitukod ni Kristo nga simbahan. Now karon iya man ning gipamatuod, nganong mo deny man si ani? Ako sublion ang pangutana. Ah, sige, pangutana. Hain mabasa, wa ko mangutana ha ni Apostol Pablo. Objection, pangutana, Mangutana direct ra ko isa. karon. Oh. Ay, tinuod na ni, wala mangutana, Mangutana mangutana. ko karon nimo akong sublion. Hain mabasa o kung dili mabasa sa Roma Kapitulo 1 versikulo 8 nga si Kristo ning adto sa Roma aron pagtukod sa Roman Catholic Church, uyon ka nga nagbuot-buot na kag pamatuod nga walay mabasa? Wa gyud ko wa nagbuot-buot og pamatuod. No? Ang imo lang gibuot-buot diha nga patuon nimo si Ginoong Kristo sa Roma nga humana man siyag tukod dit kaduha sa magtukod mahitabo ani. Humana siyag tukod sa Jerusalem, pagtukod sa Jerusalem kining pagtuwa miabot sa Roma, wala sa Arkansas, USA. Gikan sa Jerusalem miabot sa Roma, ay pato ay sugua si Kristo padto ang Roma kay ang pagtuo gitugyan na niya sa mga apostoles, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, dad-a kining maong simbahan nga gitawag og All Nations Catholic Church. Ngunay saktong tubag si Charmiano. Time, sunod nga Sunod pangutana. nga, sunod nga pangutana. Gigamit nimo ang Biblia og standard nga referensya. Ang akong pangutana, matod pa nimo sa Roma 1:8 nasangyaw man sa tibuok kalibutan. Nia man sa inyong libro sa Vulgata Latina. Sa footnote sa Pinadayag Kapitulo 17 naa dinhi nagkanayon ang Babylonia. Objection, Mr. Moderator. Stop, moderator's time. Oh, Okay, wa ta objection. mag wa ta magtimag Babylonia. Ah, sige, sige. Ang atong Sige. team Wa ta madre. magkawas akong pangutana. Ang atong ay ay ay, objection. Sige, sige, objection sa. Oo. Ang kabalo ko maabot ni Santo Papa niya ang ending ani, Santo Papa niya 666 muna akong akong kung ano kung wala siya pangutana sa Roman Catholic Church, pwede ta maghimog laing tema. As a moderator, Ay, ayaw pag lapas. As a moderator, affirmative o negative side, Brad Cesar Miano, bungkaga ang gipamatuod ni Brad Kenneth nga pamatuod niya ang Roman Catholic Church nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. Okay, Oo. so balik sa pangutana. Okay, balik, Okay. balik. Don't judge the book by its cover, Brother Kinit. Wa pa ko kaumas ko pangutana, ayaw Pangutana. hook me. Oh, sige, Okay, pangutana. pa, paminawa sa akong pangutana. Manong mura makagikatlan? Objection. Okay. Objection. Sige, Oh, dili Wala na eh, tayo oh. Pahulma sa ako, Christian, pahulma sa ako. Kristyano man ta, watay kuhan, wala tay personal attack. Wala, no? wala, wala. Kristyano man ta. Wala, Oh. wala. Kami di man may personal kay Wala, kabalo lagi. man me, no? Ah, Sige, sige. pangutana, Brad Cesar Miano, negative side. Ako ngadto sa akong affirmative. humnon sa ang akong pangutana, Mr. Moderator, ha. Okay, sige. Before siya mo judge og nikawas makostima. Ah, sige. Naaman dinhi sa inyong libro sa Vulgata Latina sa Pinadayag Kapitulo 17 sa iyang footnote nga nagkanayon ang Babylonia, ang siyudad sa yawa nga naglarawan sa Roma nga naggukod sa mga ang mga Caesar naggukod sa mga Kristohano, mga Kristiyano sa ilang pagtuo. Uyon ka ba hain may nakuan ani na nasangyaw ani ang pagpanluto sa Roma sa iglesia nga iya sa Kristiyano o ang Roma nga gitukod ni Kristo? Brad Kenneth, okay ra ang pangutana? Okay, bisan medyo medyo distance sa ta estima atong Oh, namay tubagon Roma, ha. god. Sige, Ang atong 30 okay seconds. na may Roma. Oh. Dili tanang kiling-kiling ha, ice cream makadungog kag Roma, dili na nga kanang kanang lugar ra kaniadto man god ang naghari ana mga emperador. O kay emperador pagano sila. Gusto sila nga ipasimba ang emperador. Apan sumala sa kasaysayan, the only reason why the state try to crush the Catholic Church kay ang simbahang Katoliko dili musimba sa Emperador nga mo'y nagpatay, sila mo'y gipatay. Apan kaluoy sa Ginoo, ang emperador na konberte 321 AD og hinungdan nga mao na karon ang Roman Catholic Church nanukad sa Roma kay ang mga pagano kaniadto nahimong Kristiyano. Time, sunod nga Mao nga pangutana. sa sulat diya sa Roma 1:8 Oh, time matod na, pa time na, eh. Christian Church. Time na, Okay, so time, sige, sunod nga pangutana. Di talang kagukuron gyapon niya, Brother Kenneth. Ang akong pangutana. Last one minute. Oh, ang akong pangutana, murag wa na lang nino, last nga pangutana tingali ni. Eh, dili pa, napay one minute. Ana pa one minute. Okay. Ang akong sunod nga pangutana, Brother Kenneth, nag-ingon ka man kaganina sa imong tema, ngayon pamatud-an nga ang Roman Catholic Church mao ang simang gitukod ni Kristo. Sa imong referensya nga gigamit sa Universal Encyclopedia kon sa International Encyclopedia, gitukod ni Kristo didto sa Jerusalem ang Catholic Church. Ang pangutana karon mao ni, asa may tinuod ang imong referensya nga ang gitukod didto ni Kristo sa Jerusalem nga ang Catholic Church o ang imong pagpamatud nga Roman Catholic Church di ay ay may tinuod ana? Pulos gyud na tinuod. Kay nganuman, ang pagtuo gikan sa Roma matod pa sa Buhat kapitulo 23 bersikulo 11. Oh. Ang pagtuo sa Roma O, di na moabot didto, ang pagtuo sa Jerusalem moabot didto sa Roma aron makahabaton og bunga. Mao ra na pagtuo, brother niya, no. Gikan sa Jerusalem mo dawata o niya didto ang headquarter karon sa Roma. Mao ra na pagtuo. Wa gyud na nagkasumpaki. Ang panguna-una ra gyud 70 nagkasumpaki, pero ang ilang libro o ilang pamplito nagkanayon, dili kita makasugakod sa pagsupak sa kamatuoran nga kining Roman Catholic Church, matod pa the Catholic Church, mao ang matuod nga iglesia. Princip Course, libro sa Badista, doon na patay sobre kanus ang gipadala o kinsay gipadalaan. Sunod og katapusan nga pangutana, Okay. Brad Cesar Miano, kay wala tay oras. Pangutana. Okay, katapusang pangutana, Brother Kenneth. Gigamit mo ang Roma 1:8, Mateo kapitulo 16, 18, Mateo kapitulo 28, 19. Gigamit mo ni siya. Uyon ka ba nga walay nabasa diri? Dili mabasa dinhi sa maong bersikulo ang imong papamatuod nga ang Roman Catholic Church mao ang gitukod ni Kristo. Uyon ka. Di, Walay mabasa. Ang pagtuon dunay pagbasa ug pagsabot. Kung dunay, kung mabasa ang imong pangayoon, I have here the Bible nga gitawag og Confraternity English version, Mateo 16:18. Usa usa lang ka bersikulo ha, Mateo 16:18. "And I say to thee, thou art Peter, and upon this rock I will build my holy Catholic Roman Church." O gikumpirma ka na sa inyong basahon. Oo, Katoliko ang matuod nga iglesia. Bisan unsa na to ka bright nga Protestante, dili kita makabuntog nining kamatuoran. Inyong libro Disyembre 1912 nagpamatuod sa Roman Catholic Church founded by Jesus Christ ug mao kanay kamatuoran, Brad Miano. So time, pakpak, no? Salamat sa So, ang atong hinigugmang pinalangga nga kaatbang karon maisog ug malig-on nga nagpamatuod unta nga ang Roman Catholic Church mao ang matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia ug standard nga mga referensya. Ug matod pa niya na ay iyang dala karon 15 ka mga standard nga referensya. Pero naningala ko sa kong kaatbang. Sa diyang atong gipangutana hain mabasa niining gipanggamit niya nga bersikulo bisan naman lang gani sa referensya ang iyang tema nga ang Roman Catholic Church maong matuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo, hain mabasa ang gitubag, mabasa ang pagtuon, mabasa og masabot. Karon pa ko nakadungog, igsoon, nga naay mabasa dili maoy masabot. Kana hinoong walay mabasa mao na hinooy nasabot mo ni kuya nga estratehiya ug matang sa theology. Kay ang dili mabasa masabtan. Bahalag way litra makasabot. Matod pa sa Nehemias 8 versikulo 8, basaha unya sabta. Kini way nabasa, nasabot na. Kuya, no? Pero niya, igsoon, aton sulayan pagbasa kung naa ba ni ang Roman Catholic Church maong matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Mateo 16:18. Gigamit niya ni Confraternity version. Sa tinuod lang, igsoon, dili kay nako madawat ang Confraternity version ngano man bisan ang ilang mga pari wala gani muuyon ani, igsoon, kay kun uyon pa gibutang sa ilang basahon sa ilang Biblia nga hubad. Naa sa amo mga kamot karon kining Biblia nga naay hulagway sa giila sa Roman Catholic Church nga Santo Papa. Objection, Pasaylo na Mr. oh, Dixon, Monitor. ha? So, Sige, ay, ay, okay. Oh, ah, ako nang katungod. Kaysa objection. Ako nang katungod. Sige, Brad Oh. Cesar Miano, Okay. okay. Ang paminaw Ay, niya. ay, I have Oo, a sige, objection, no? Sige, usa ito yung objection. Ang objection, murag naabot naman ta Santo Papa ini. Ah, Dili, ako balik lang ta. gipaila-ila. Sige, objection granted. Ah, Eh, Brad waman, Cesar- waman may nagtimag kuan sa Santo Papa, picture Santo Ah, Papa. Mr. Moderator, counter objection. Okay. Wa ko nagpamatuod og Santo Papa, gipaila-ila lang ako kining Biblia hanga authorized. Sige, balik ta sa tema, Brad Cesar Miano. Guba ang gipabalog ni Brad Kenneth Mao man Bustamante. gani. Okay. Sige, padayon ta, resume ang oras. Okay. Agig prueba niini kining Biblia nga gibutangan gani sa hulagway nga giila sa Roman Catholic Church nga Santo Papa. Atong basahon ang Mateo 16:18 og ning uyon ba ni sa ilang hubad? Mao bay iyang gibutang sa hubad sa ilang confraternity version kanay Roman Catholic Church? Ato basahon daw Mateo 16:18 niya nagkanayon. Busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, gibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Gibutang ba ang Roman Catholic Church? Gibutang ba ang Roma? Nabasa ba? Wala. Gibutang ba rin sa Katolik na lang binisiya sa Katolik nga malukpanon? Makailapon? Wala. Tungod kay bisan pa gani ang ila igsoon dili mo dawat ni ining bersyon na. Pero sige lang, iya man ang katungod paggamit ni ini. Wala pud mabasa di ang Roman Catholic Church. Mao ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Ang simbahan nga gitukod ni Kristo sa Jerusalem. Wala itawon nga ning Roma di na mabasa. Pero sige lang kay mo inyong masabtan ang dili mabasa. Okay ra na ninyo. Okay. Gigamit ang Roma Kapitulo 1, versikulo 8. Tanawon kuno nato ato daw basahon naa ba diha ang Roman Catholic Church. Ang iyang tema nga ang Roman Catholic Church mao ang matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Roma Kapitulo 1, versikulo 8. Okay na kanayon. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Wala man dinhi ina nga ang matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo mao ang Roma o ang matuod nga simbahan ang Roman Catholic Church mao ang matuod nga simbahan gitukod ni Kristo. Wala man. Mao ra ni problema ron. Dili ni pamersonal ha, pero naningala ko. Ako nga dili makakita, nahibalo nakabasa diha sa Biblia sa Roma 1:8 nga wala mabutang ang Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Niya ang atong igsuon nga, nga makakita, gibasa ang walay mabasa. Gipamatud-an ang walay mabasa. Manang ako saludo ko nining matang sa kahibalo sa debate nga pamatud-an ang walay mabasa. Ha? Bahala siguro og kinini ang dili mabasa basta mapamatud-an lang gyud. Okay ra man na. Nga naman, katungod ba po na ang pagpamatuod sa dili tinuod? Kay ang tinuod mao ra man gyud ang mabasa. Okay, walay mabasa igsuon sumala sa record nga ang Roman Catholic Church mao ang matud nga iglesia nga gitukod ni Kristo dili makita diha sa Roma Kapitulo 1 versikulo 8. Unsa man di ay igsuon ang makita diha sa Roma 1? Unsa man ang pagtuuhan nga nasangyaw sa tibuok kalibutan? Ni araay atong basahon unsa kani pagtuohan no nga nasangyaw sa tibuok nga kalibutan? Bersikulo 23 o 22 o 23 sa Roma Kapitulo 1. Mauni ang nasangyaw sa tibuok kalibutan. Roma Kapitulo 1 versikulo 22, matud nila maalam sila apan mga buang-buang di ay. 23 imbes himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mao na hinoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sa sama sa dagway sa tao, sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nanagkamang. O mo na siya Objection, nasangyaw. Mr. Moderator. Objection, natay objection o say objection. Kaganiha, ratang gibalik-balik nga balik tas tima. Balik na tas tima kay larawan na sad human Santo Papa, larawan man ang imong gisgutan noon. Wala ta Counter mong hisgot og objection, larawan. Mr. Moderator. Oy, Okay, asa, pabuta brother? ko, pabuta Ah, ko, sige, Mr. Sige, Miano. unsay, kuan, unsay Supaka concern? ang kamatuoran nga gi sulti sa libro kini may tuo, matuod ay ata mo dagag larawan. Okay, counter Okay, objection, Mr. Moderator. Objection granted. Okay, unsay atong objection sa negative side? Okay, ang counter objection ako, Mr. Moderator, nga dili niya angayan ni siya nga karana ang babagan nga naman ang giingon sa bersikulo 8 nasangyaw sa tibuok nga kalibutan ang ilang pagtuo. Okay. Unya Okay. kay di man mabasa dinhi ang iyang pagpamatuod nga ang Roma mao ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Mo nang ato gipailail-on sa pagtuo ha. Okay, so Oh, balik muna ta siya, sa Igsoon. proper. Okay. Oh, objection. Oh. Balik ta sa tema. Okay, kana, Okay. kana. Okay, balik ta Oo. sa tema. Balik, balik yun. So, Oo. Ang tema Time resume, last 3 minutes. Okay. Balik yun. Ang tema, igsoon, nga iyang gipamatud-an nga ang matuod nga iglesia mao ang Roma gitukod ni Kristo. Gipaningla nato siya asa mabasa nga mga referensya, walay ikapakita. Nga naman tungod kay dili mabasa bisan pa sa Biblia nga ilang gipanag-iya nga ang Roma, ang Roman Catholic Church mao ang tinuod nga iglesia. Matud pa niya nakaabot kuno sa Roma. Usaon pagkaabot sa Roma? Usaon po ay pagkaabot sa Roma nga didto mangani gi matud pa sa ilang mga pagpamatuod nga inyong madunggan si San Pedro gani didto mangani gipatay sa Roma? Bahalag way mabasa silang bersikulo. Mo ba nang pagtuoha mo man tuod nga iglesia? Kung mao matuod nga iglesia ang Roma, nganong gipatay man nila si Apostol Pedro? So dili na siya mo matuod nga iglesia, igsoon. Last 2 minutes. Mao na na siya ay oposisyon sa tinuod nga iglesia. Kay ang tinuod nga iglesia, igsoon, wala tukura didto, igsoon, sa Roma kun dili dire sa Jerusalem. Ha? Dili mabasa. Moingong nakaabot sa Roma. Nakaabot ang apostol pero wa makaabot. Wala mudas ang umasangyaw ang ilang pagtuo. Mao pa kaabot si Pablo, igsoon, oy, sa Roma. Last Wa one pa to minute. masangyaw ang ilang pamatuod. Muna nga akong ikonklusyon. Ang iyang tema nga matud pa niya kamatuoran, dili gyud kamatuoran kay walay nakabarog, dili mabasa. Lisod kay, igsoon, nga sabto nimo ang walay mabasa, naay mabasa, dili na hinuon masabot. Mao ni siya ang walay mabasa. Mateo 28 versikulo 19, di ka kabasa nga ang Roman Catholic Church mao matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Sumala sa iyang pagpamatuod nga walay na wala mapamatud-i. Daghang salamat ug ang Dios magapanalangin. Sa pagsupak nimo sa tema, Brad Cesar Miano, naa ba ka saktong panghunahuna o wa? Okay. Mr. Moderator, objection. Usay objection? Ang iya pangutana, pangutana lang, dili kay personal. Oh. Kay personal Pangutana lang na. na akabasa hustong panguna wala o si pagtuon nimo nako, igsoon. Ah, okay, naa. Okay, Okay. Kana so, mo akong ipaabot nga tubag. sunod nga Okay. Wala nga ayaw ng personalan. Kay naa Edukado maghaka. Kay So, na asa ha, Oh. moderator's time, ang gitubag na sa negative side, Naa. affirmative, ang pangutana nga naa. Oh, ay- Okay, sunod ay- na pangutana. Ayaw na Ayaw. personal, bro. Ah, ayaw, ah, So, kinsa dili may- man ta mo gamit Oh, di, sa di mo na mga personal. bad words, Ayaw pa no? personal. Bad Di mo word na siya. personal. Usa Okay. usa That mo that usa man ibot ipasabot ang usa una. That is only Oh, a ayaw, confirmation, ayaw. no? Sige, nag-ila ko Kay nimo. imo man gikumpirma nga naa ka sa, Di, sa saktong nag-ila ko panghunahuna. nimo. Pangutana. Oh, sige. Sige. Sa mabasa sa Friendship Corps sa Seventh-day Adventist nga gipa dala nga kang Brad Eric Romero dito dapita sa Talisay, Cebu gikan sa Cagayan de Oro nga nagkanayon ang basahon. Oo, Katoliko ang matuod nga iglesia. Tinuod ning inyong suwat o sayop? Subayunon pa na nimo, igsoon. Kanang imong referensya kay di pa na siguro original. Objection, Mr. Moderator. Subayunon pa. So 30 A categorical question must be answered categorically. Uyunan o dili dayon. Okay, Nara di, nimo, Brad Cesar dili Miano. jud kumuuyon na kay subayunon pa ng referensya ha. Okay, so tubag pa si Sir Meno, napa kay 15 segundos. Okay, Okay. dili kumuuyon ana tungod kay subayunon pa nga referensya kay nakaplagan namo nga daghan mo gipangkuptan nga mga referensya gikan sa Seventh Day Adventist nga inyong gipang-editan. I have here the sobre mismo nga the Yes, voice of ay sapaw. Walay problema ang sobre. Kay di kasaka sa langit ang mananapaw. Ay, Oh, mao ay ba? sapaw. Sunod nga Ay pangutana. sapaw. Ang mabasa dire Katoliko ang matuod nga iglesia matod pa ninyo subayunon pa uyon ka nga wa pa ka kasubay. Subayunon pa ng inyong referensya nga di na original. Ngunibot ay pasabot. Kay di man ni original sigon nimo. Unsa may prueba nimo nga dili ni original nga wa pa Objection, Mr. makakasubay. Moderator, ang akong Objection. kaatbang nimbulag sa tema. Ang iyang tema, Roman Catholic Church, akong giguba, wa mi magtima nga unsa ka tinuod ang iyang referensya. Moderator's time, ang nahitabo nini nga naata sa interpellation period sa negative side. So ang nahitabo ani, no, as a moderator giguba sa negative side ni Brad Cesar Miano ang gipabarog sa affirmative. Unya nangutana sa negative side ngadto ni Brad Cesar Miano. So padayon ta sa Okay, pangutana. padayon. Salamat tinahod nga Ang moderator. man nga wala wala nagpabarog ang affirmative sa iyang tema. Naa na sa pagpangutana sa imong ginigar. So padayon Oh. ta sa Ayan, pangutana. nakasugod naman gyud siyang tubag. Ayan tubag kay na subayunon pa unya miingon siyang piki. Giunsa man nimo pag-ingog piki nga wa pa ka Objection, subay. Mr. Moderator. Okay, Wa objection. iya ra nang baba nga nag-ingog piki. Ang akong ingon, subayunon pa ug unsa katinud ang referensya. Okay, Kay granted. so Sunod pangutana. Kay subayunon pa man. Awa na rin siya pangutana siya. Ay, Ay, objection. Pangutana sa, no? Ay, Sige, sapaw. pangutana Ay, sapaw. Nausa man Sige. ni. Abi man ako buta ni mga SDA makigdebate. Pangutana. Ah, ang Bantay lang ka. sunod nga pangutana. Oy, pura magnambahad. Ah, bantay lang ka. Bantay lang ka. Palihog nang i-clarify lang Sige, kay. Brad Cesar Miano, no? Basig. Dili, Oo. akong i-clarify, akong i-clarify. Okay, clarify Pangayo lang. sa nangayo ang atong affirmative, brother, Mr. Moderator. I-clarify ko no, ang akong ingon bantay lang ka, buot ipasabot kanang iyang inistoryahan igsoon. Nga abi ng SDA bantay lang musuko pud siya moingon pug bantay po ni mga Katoliko, ha. Sige. Salamat, salamat, Sige, salamat. moderators time. At least, Time kumbati lang sa resume. rason, may labot Sunod nga- kurason. Sunod pangutana, affirmative. Ngadto sa negative. Matod nimo walay nabasa kaganiha. Akong gibasa kining basahon ninyong oo Katoliko ang matuod nga iglesia, nakadungog kaganiha wa? Okay. 30 seconds. Okay, tubagon. Okay. Ang tubag nakadungog, pero ang imong tema nga ang Roman Catholic Church dili maoy nabasa. Matod pa nimo kaganiha wa way nabasa, unya karon naa kay nadungog. Okay. Ang akong pangutana ay Sa sa Brad Cesar, ay no? sabaw. Pangutana sa- sige. Matod pa nimo nagpamatuod kog way nabasa karon na sad miingon na sad ka nakadungog ka sa kong gibasa. Ah, may tinuod gyud ni. Okay. Nabasa nako wa. Tubagon. Tubag. Ang akong nadungog nga walay nabasa ka nga Roman Catholic Church dili kay ang buti pasabot nakadungog kog nagbasa kag Roman Catholic Church, wala. Wa kay nabasa nga ang Roman Catholic Church mao ang matuod nga iglesia. Okay. Mo na akong tubag, igsoon. Gibasa nako kaganiha, matod pa ni wa kagabasa kadungog og Roman Catholic Church. Gibasa nako kaganiha ang Grolier Encyclopedia Volume 5 page 106. Dunay giingon diri nga kining maong pulong Katoliko referado sa Iglesia Katolika kon Roman nga gitawag og Roman Catholic Church, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. Giingon diri, gibasa nako ganiha nga gitukod ni Kristo Roman Catholic Church. Matod pa nimo wa ka kadungog, karon nakadungog na ka, wa pa gyapon? Okay, tubagon. 30 seconds. Tubagon. Okay, ako na tubagon ang imong manindot kaayo nga pangutana. Matod nimo, gibasa na nimo ang imong Biblia, igsuon, og imong gipagpamatuod Biblia og mga referensya. Wa ko kadungog nga nagbasa ka diha sa Biblia before sa referensya, igsuon, nga ang Roman Catholic Church mao matuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo. So, di May I'm sorry, dili madawat ang imong pagpamatuod. So di ka mooyon sa Grolier Encyclopedia? Kay wala mabasa sa imong una nga imong una passage nga sumala sa Biblia og mga referensya. Wa man sa Biblia. Ah, gidawat nimo ang tema nga referensya ang pulong og buot pasabot Biblia og referensya, gidawat nimo ang pulong referensya. Pero nganong di naman ka modawat ining referensya karon? Okay, Kay motubag gidawat na ko. pa nimo ang tema kaniya with reference. 30 seconds. Motubag na ko. Oh, 30 Okay. seconds. Nganon dili ko modawat karon kay matud pa nimo imong pamatud-an nga ang Roman Catholic Church mao ang matuod nga iglesia sumala sa Biblia og mga referensya. Akong gipaabot nga basahon nimo sa Biblia. Uy, wa man basa sa Biblia. Nindiretso magreferensya. Unta ang imong tema ning ingon na lang unta ka akong pamatud-an nga ang Roman Catholic Church mao ang matuod nga iglesia sumala sa mga referensya. Gibutangan man nimog Biblia. Unya wa ba kay nabasa? Wa. Di ka kabasol na ko ay panapaw. Kay di makasud sa langit mananapaw. Okay. Abi na ko mga Katoliko ni pud mananapaw. So, time, sunod Okay, pangutana. time. Sunod Matod, pangutana. matod nimo kaganiha wa kay nadungog kaganiha nga naay nabasa sa Biblia. Unya karon akong basahon pagbalik basig makadungog ka. Mateo 16:18, Confraternity English version: And I say to thee, thou art Peter, and upon this rock I will build my Roman Catholic Church." Unsa may Bisaya ana? 30 Specific. seconds. 30 seconds. Okay. Bisaya. Tubag, tubag na ko. Okay. Ang tubag na ko, igsuon, kana magong imong gigamit wala nawata sa inyo nga mga obispo. Nga naman, dili man na mabasa sa inyo. Gipabasa ko man na kaganina. Mo na pasaylo ako, igsuon, di ko makadawat ana kay wa gay modawat inyong obispo. Ako pa hinuon, pagsiyor mo ni oy. Akong pangutana, wa ko nangutanag obispo. Ang akong pangutana, unsay Bisaya? Mateo 16:18, wa ba ka kadungog ka kaniya? At least karon nakadungog na ka sa nagundungog nimo. Miingon siya nga "I will build my church, Roman Catholic Church." Unsa may Bisaya ana? Kana lang, Bisaya Tubag. lang. 30 seconds. Okay, ang tubag, mao ni. Kanang imong gisulti nga abi siya nga Roman Catholic Church Nga nga gitukod ni Kristo sa Good. tupa ang Romano Katoliko, kanang imong gigamit nga Biblia wala dawata lagi sa inyong mga obispo. Nganong mudawat man ko ana nga wa man na dawata sa inyong mga obispo? Time, Sunod, sunod nga sunod. pangutana. Sunod pangutana. Kung akong mabasa nga gidawat kini obispo, Okay. Uyon Kung ka nga mabasa niyo, namakaka. dili. Ayaw Asa, sapaw. negative. Okay. Sige, padayon na sa ang pangutana. Akong basahon. Oh, dili panahon niya. Nihil, Objection, Mr. ay, sa- Moderator. ay, Dili ah. panahon sa pagbasa, panahon sa pagpangutana. Akong basahon ang gibasa kaganiha nga wa nimo dawata sa Objection, obispo. Mr. Moderator. Okay, asa ha, moderator's time. Oh. Ah, mihatag siya Brad Cesar Miano sa negative side, mihatag sa premise. Oh, premise. Dayon paghuman pangutana. Sige, Okay. ang pangutan Sige, sige, sige. nga aron Premise sa kahapsay. Ah, sige. Premise, nihil obstat. Reverend Father Monsignor Henry Grimelsan, Reverend John F. McConnell, Reverend Joseph Tennant, Imprimatur Boss Reverend Thomas McLaughlin. Pangutana. Pangutana, matod nimo kaganiha wala dawata sa obispo. Karon, gidawat ba ni sa obispo? Uyon kang gibakakan nimong kaigsuonan atong naminaw? 30 seconds. Tubagon? Tubag. 30 Okay. seconds. Kanagbasa man ka, ako pong ipabasa din sa Biblia Objection. ang mga imprimatur. Wako, ako nanugog pabasa. Oh, wa po ka nako, wa po ka gisugo ka nina ngano ni Objection, basa. objection, objection. Oho. Sige, unsay asa, Akong Brad? katungdanan ang pagtubag. Sige, sige, Brad Objection, Cesar Miano, objection, ha. objection. Ato sang unahon ang Sige, affirmative sige. side Oh. sa iyang objection niya imuha sige. sunod. Unsay objection nato? Kategorikal na akong pangutana. Matod niya kaganiha wa dawata sa obispo. Dunay tulo ka pare, usa ka obispong nidawat, matod pa niya wa dawata pangutana. Uyon ba siya o dili nga gibakakan niyang publiko? Kana mo'y tubag ka. So Okay, uyon man tubagon. ka Brad Cesar Miano sa nga nabasa niya nga giuyunan sa mga kaobispuhan. Sa di pa ko motubag, ako sang ipalapnag, nganong di ko makahatag sa iyang gustong pauyunon igsoon. Ngano man, tungod nga dinhi sa Biblia, nga naay hulagway, naay imprimatur, si Monsignor Cardinal Vidal, dinhi sa maong Biblia, wala niya gidawat, igsoon, wala nila gidawat ang Mateo 16:18. Moderator's Kunang dili, time. wa gi ko na makak sa mga tao. Moderator's time, Brad Cesar Miano, alang sa kahapsay sa naminaw, ang gipasabot sa affirmative, ang kaning gitawag og confraternity Bible, di ini imong gisupak. Nga matod pa nimo, dili nimo madawat kay wala giuyon sa mga kaparian. Gibasa sa affirmative nga dunay pirma sa mga kaparian kaobispuhan. Ang iyang pangutana ngadto sa negative side, Gibakakan ba niya wa? gibakakan ba daw matod pa nimo o wa ang mga tao Okay, nga mingon ka nga tubagon. wala? Okay, 30 Tubagon, Mr. seconds. Moderator, ang mahuman. Wala na ko makaki ang publiko kay kanang iyang gisult iyang gigamit siya nga mga pari nga matud pa niya mga pari man daw na tulura ka buok, samantala daghan kay mga libro nga imprimatur sa Roman Catholic, wala nila gibutang na, wa sila muuyon ana muna di gina wa kay sila muuyon ana ako pa. Okay, katapusan nga pangutana. Oh. Sige na. Sunod nga pangutana. Katapusan. Matod bang yun nimo nga wa ka na makak? Klaro man gyud kaayo kaganiha sa publiko nga miingon gyud wa dawata sa mga obispo. Ang akong pangutana, naa bay mabasa diha nga wa dawata sa mga obispo ang Roman Catholic Church diha sa imong Biblia? Okay, ang tubag. 30 seconds. Tataw kaayo igsuon nga wa gani kay nabasa nga gidawat, igo lang sila ni pirma sa imo kay sila may nag-imprimatur. Moderator's time. Kategorikal, Oo. Sige, kategorikal. unsa imong objection? Naabay mabasa diha ako pangutana kategorikal. Naabay mabasa diha nga miingon si Cardinal Tagle, wa nako dawata ang Roman Catholic Church. Moy ang gisgutan gani. Naaba wa. Moderator's time Oo, sa Biblia, wala na. sa Biblia nga imong gidala Brad Cesar Miano, doon na ba daw matod kay mabasa diha nga miingon nga unsa to? Wa dawata ang Roman Catholic ang Church. Roman Catholic Church diha sa Biblia nga imong dala. Aw kana. Okay. Ang tubag, brother o Mr. Moderator, ang tubag mauni. Ngano nga niing kog wala dawata. Kategorikal, Mr. Moderator. Ayaw, sa mga- Ayaw, gano. Ayaw pa na, ayaw pa na po. Kategorikal. Ay, nasabot na Oo, biya ta, ha? dili. Oh, abi na kog dili manapo. Kategorikal akong pangutana. Moderator's Abi na kog time. di mo manapaw. Kategorikal, Moderator's time. kategorikal. Moderator's time, asa. Oo, dili. Sumala sa tuang kasabutan nga ang pangutana nga kategorikal, Must be oo answered dili categorically. tubagon una dayon explain 30 seconds. Unsa to imong pangutana klarohon? Mabasa ba diha Katapusan, siyang gihuptan nga naa diha ang gwapo kaayo natong Santo Papa? Nga giingon diha nga wa dawatan niyang Roman Catholic Church, mabasa oo dili? Ay Tubagon katubag. una Oh. oo dili una 30 seconds katapusan na nga Para tubag. qualify. Okay. So, katapusan mo na yung pangutana. Aton tubagon. Dili mabasa ang imong giingong gidawat. Okay, 30 seconds Oh, explain. dili mabasa ang imong giingon nga gidawat tungod kay wala man mabasa ang imong pangutana, oo dili man. Oh. So ako tubag, dili mabasa ang imong giingon nga gidawat kay sa Mateo 16:18 gibasa na kaganina wala gyud hisguti sa ubang imprimatur ang Roman Catholic Church nga mao matuod nga iglesia. Natubag ang pangutana, daghang salamat. Okay, pakpak. Okay.